magsikin ta. Nya, naba ka rin bakante. Day, ako'y bahala. Sige tara. Unsay ato ninyo, sir? Boss, na kinaibawan diri boss nga kinanan boss. Ah, sik inanan ninyo gipangita. Naa, sir. Kay nga naman din, sir. Mag-check-in mi boss. Sir, sabot-sabot ang tanin nyo, ha? Kaya wala na yung lang bakante, sir. Wa na problema boss. Basta kay maka tariki rami. Ano sama, sir? Katarikiyon na yun ka, sir. Ganina ra gyud kay mi na tarikion. Dali mo, sir. Katarikiyon naman ka mo. Uban mo na ako. Sige day kay tarikion na kita day. Sir, pabutan lang ko niyan diri, ha? Kaya kung kuhaon. Sige boss. Day, unsa may kwaon? Abot lang, unsa kay kwaon? Sir, dara, sir. Ha? Unsa man na boss? Karton man gud na. Kining ako, boss. Free ra ni. Huwag bayad. Pero, free po tanaw.